Mingaw man, wa may motor ring labay. Matay ka uli na kay ko sa amua. Akong asawa ron, gihidlaw na kay ito na ako ron. Matay, wa na gina ako masusit nung kayamanan ako sa akong asawa. Lagbit, gilawa-lawaan na to karon. Pak, sakay ko sir. Please, sige na sir. Pasakay ko sir. Bisa aguyuron ko sir. Sugot ko sir. Basta kay makauli lang mo ko sir. Nag-commute day ka, sir. Daghan pa mo agi dire. Wala ko yung kwarta sir. Luoy kay ko sir. Wa adyo ko sir. Bis pag piso. Wa adyo sir. Munang maluoy ka sir. Pasakay ko sir. Ay, wala day kay kaplite. Ah, sige. Taga-asa day ka. Ako sir, taga amo adyo ko sir. Kasi taga-amo ah. Ikaw ba? Taga-asa ka. Kaya ako ka ihatod. Taga kuan sir. Taga hadto. Silingan ako si Birto. Birto. Kisang Birto man? Taga-asa man na si Birto. Si Birto sir ba? Agbana ni Faustina. Taga dito ko. Wala ka kung kailan ni Birto o ni Faustina. Unsa man ni pag-adto nato sa inyo? Unsa ang paghatod nako nimo? Ay kuan sir. Musakay naman ko nimo. Dayon ako ra itudlo nimo ang dalan. Ay di araman dai na madugay pa ta nagsikinsa na si Birto ug si Faustina. Pagdali diri sakay din diri okay para mahatod ka nako sa inyo ha. Jatis. Asawa man dagay na ako to. Tala, magawas ta karon sa ato ang lodging house kay tuaga bulubuldahay ako ang bana gapa sige padalagan aya ang ibo. Hoy, ganahan kag 20 mil? Ugma na adi ha boss. Mga dugong dili og. Kane. Na ako'y patrabaho nimo. Usaman a boss. Kana ra makaya boss kay. Talantawa ra gud hadto. Ug ako abag yung asawang gibit-bit plong hadto. Ora na man trabaho. Unsa boss? Unsa man ako ning wa man ko pakaila ng asawa nimo? Way problema na. Na ako'y picture hare. Ang tawa. Gi-wallpaper na ako na ha. Mauna siya. Kana, tagaan kana ko og 20,000 pag nakita nimo na siya jud ni na adito. O sige boss. Way problema na. Alataw ra man ka. Ug si jud to kane balik kay kware. Ako'y bahala mo adto-adto. Akong tamparuso na pagayo ako'y bunal sa ulo ning helmet niya ibo. Muboto do ng ulo ana. Sige boss. Kay wa ko labutan niya. Inyo arong away ni. Dira o cellphone o dala na dito. Wa ko labot. Na, dali aring kwartahan ni. Moro ni patrabaho 20 mil dayon. Matay no. Mo puning na ako nga pagkagasunong ipagkanaw nga ni. Ug nakuha pang asawa ni, ako namang ipapatay na naman eh. Gago magbayad 20 mil morning na ako nga kamatay. Na azunoy gubot may tabuan ni ron. Yati kang bayana ka. Nasigaw ko sa trabaho para nato sa pamilya niya mag-inana ka. Mura na ibalos mo. Yati ka tara sa balay magahusat. Yati ka sa baka. Magkahinunggan. No. Iantos ako ng kamingaw. Kahidlaw. Nga di makadapon ang imo ah. Ano mo na imong ipakita na ko. Mo na imong ibalos. Minatay kang na. Tawas si Karen imo sa wakanong ka na. Yati ka. My baby, where are you going, man? Yeah, come on, I'm ready. Yeah, cause, oh, you see me that I'm ready? Hoy, minatay kang arabuha ka. Gudako naman imong itlog diya. Ano diya? Ug nakadala pa kog pusil, tigbaso ka na ako minatay ka. Na. I'm not finishing, my baby. Give me my money. Give me back my money. Tala ko yung nako. Kapit ako di makauli sa tuwa ha. Ug bugo ka, mas bugo ko. Munang ay ko himo ang bugo. Minatay ka asawa ka, magautas taro. Nga naman ni boss. Di ba ang atong sabot, ako'y mo ato-hato ug ako'y mo bunog hadto. Ano man imong gibunog ni? Wa kay labot. Gi-high ko pagayo ha. Kisa man ni boss. Dili man ang ako ang asawa boss. Di ba gitagaan ka na ko picture? Oh, imong cellphone oh.
Dili lagi imong asawa na, kaya kung asawa na. Nasakpan ako tong lajing house kaulangos. Lakaw aduan imong asawa to, problema na. Kaya ko pong problema ako ni. Santiay tag problema na to mga problema. What's up mga kamarang? So karon mag-shoutout ta diri sa YouTube. So shoutout Vicente Dagatan, Mark Mac, Marie Gumales, Sheila Ann Ramos, Joben Balwarte, Bondats Channel. Ninyo Ansong, Kulas Ige. Palaboy Boys, Bangas TV, Jim Boards PH. Og mao to siya. So more dito siya guys, og salamat sa pagsuporta ug paghuman ani nga video. Og ganahan ka magpa-shoutout, comment below with #Mamarang. Secure TV, your greatest weapon of Peace out.